Kritikal ang usa ka fish vendor human kini gipusil sa iyang higala sa Bongao, Tawi-Tawi. Ani ang report. Gibalhin sa ospital sa Zamboanga City sakay sa usa ka medical evacuation helicopter kining lalaki alang sa padayong pagpatambal human kini gipusil samtang namaligya og isda sa usa ka public market sa Bongao, Tawi-Tawi pasado alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Ang maong biktima usa ka 40 anyos nga fish vendor ug residente ra sab sa maong lungsod. Base sa investigasyon sa kapulisan, higala matud pa sa maong biktima ang sospek kinsa miduol kuno kaniya og namusil dayon misibat. Ginalantaw sab sa kapulisan kung dunay kalambigitan ba sa iligal nga droga ang motibo sa pagpamusil. Bali yung ano na yun, yung bumaril na yun, parang involving sa mga drugs. Inano na namin yung mga relatives kung pwede ipapasurrender yung anak nila para solve yung ano yung kaso. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa maong sospek. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.